Last na lang last na lang nga ako. Alam Last na nyo, lang nga. kanina Sure ka? tayo, pero may try Ay, ba? Tara, kuha na yung loot. Kana. Salamat sa lot. Bye kids. Bye, kids. Regards lang ko sa zone. Bye. Grabe, Jinxing, dito nakapatay sa wow eh. Batasan. Yes. Nakoy kill. Let's go Echo. Sige tag-beater Echo na pod. So na yung mga idol gahi maglahi-lahi ha. Ala na bang Thank you for sharing the stream. wala na bang fix tong glitch na to. Palagi na lang nag-glitch ang game na to. Game. Ba't hindi ako makaano? Plus, hindi ko makuha sa saan na? Magugulat na lang kayo guys pag wala nang glitch ang game. Pero pag may glitch ha, okay. Di naman bago yan. Mamamatay ako dito. Ako din. May taanad mo kung Tagalog noon eh. Mamamatay din ako. Jeric Athens, thanks for the 100 stars. Meron sa story, I building. think mamamatay na ako dito Mamamatay guys. Oh my god, may vector. Uy! Ah! Binuang ang parachute na Tumakbo ka kaibigan. Sorry po. Na ako mabuhay para sa team ko. Sorry na talaga. Oh, ang lag, kahit ang lag, my god. Regroup guys, regroup. Halos di na ako makaklik. Wala. Kakasabay. Wala na. Yun, bagsak. Bagsak. AN pa dyan. Kita eh. Uy! Nadre. Nabala dito. Nice. Pesa? Asan? Where? Joke, wala na. Somewhere in the middle. By 8 times baby. Wait, please lang. Na, I think Nangat to. kinuha na ni KJ. Kay batasan kids. Unsa man? Ngano man? Oh, Times 8 8 times. times 8. Uy, wala ko 8 times eh. Aba Oh. day. It's there. Kita na mo. Hello, Ryozen. Sorry, Ryozen. Na-unfriend kita kanina. Oh. Tanawa ha? Tanawa lang. Oh. Aba Lahat kids. na wala tanan. Aba. Drop na ko na tanan, bullshit na. Art Gabriel, what's up? Hello, Ravenski Josh. Pamon, what's up? Arena, Yes, second Russia na eh! Russia na eh! Oh, lala, nilag ko! Oh. Sa second floor. Ikaw, kung nakakadiha! Anong nakakadiha, kaibigan? May ganyan eh. Second floor! Nice ka, one? Pinout sila! Napikas. Nadrin ako. Right side nga, second floor. Huwag mo siya pinakitaan ba, yate? Hoy, binili ko! Awa, ginabilit! Hoy! Yawan ako eh. Vladimir, thank you for sharing the stream. Wala, gyud! Wa. Miyati, miyawan siguro, ginin nyo ba eh? Medkit ka eh. Wa, pareha to diri. Bandage dyan ako dyan. Na ako'y wala. Soft drinks ra. Knockdown lang yan. Shoutout kay Josh Lau. Guys, parang gusto nyo ma-shoutout guys. Tara. Naku, nakita ng kontra guys. Yes, Guys. Cog Hill, guys. Footstep guys. Na? Yes, of course. Yes. Yes, of course. Yes, of Ah, step. May footstep here, ayan o. Oo, bastos ka. Ikuha pa ni mo akong car. Don't do that ha.
Ay, po, ano yung by medkit na, may medkit. Armored guys. Over the rainbow. Hello, Jeffrey. Hello, Peng. Thank you for... Up high. Ako yung saya mo, Matay Dagson. ko ba? Ipag Matag eh. Anlin. Aking God. Angel Carmelotes, happy birthday sa'yo bukas. Guys, if gusto nyo sumali guys, every Saturday, Sa tuwing East. Sabado ng Sabado ako East Story. nakikipaglaro with Tara, viewers. isa to. Oh, kalma lang, kay hinay kayo. Oh! Go na ni? Sure mo? Reckless ka niya, bahala ni. Go na ni. Hinay kayo ang... Tara, sobos oh. Sa babaw eh. Patay, nakdan sa babaw. Dapat yung sa dress ubos ba? Nanakto ng ubos? Ang babaw, nakdan. Saka na? KG, backupin ninyo, KG. Grabe, KG. Babaw na Kalma ako di, step, KG. babaw na ako step. Wow. Top lane sa right. KG. Sunod, gapa, sunod. Ako na po namatay. Wow! Sukong truck. Yan pa ka namatay. Pwede yan. Pagka bright ni mo, Kitchoy. Dili, narato ko. Naratol ka. Ay, Bandio Pampo. What's up? May kontra? Wala na. Matod mo po. Bay, kailangan lang ko medkit sa babaw, bay. Uy! What the heck? Gagiaron akong kontra. What the heck? Time set! I'm safe. Yeah. Hoy, may kit ni. First You aid, want? Cage. Sira, Cage. First aid. Kayo. Cage, first aid. Nakagdanan. Ay, wala. Di ko ipang heal dito ba? Promise. Dire, dagan kayo, guys. Pero na time set wala. Right, I'm set here. Times 10. Times 10 sa. Deeps. Dibs. Helmet here. Gil kasi. Akala ko ikaw ay akin. Jace na lupa, what's up? Raymark Mercado, what's up? Luwag lang. Luwag lang ako. Luwag. Nasa ubos. Uy, where are they? 240 na. Where are they? They are not in the here. 240 na. 240 ha. Nagpotato, Mindua. Ay, Nag-amaw. 240 guys. 240 guys. Ano naman. Hop! Hop! Tiya mo ni popcorn. 240 to 40. Oh, na. No visual. Grabe eh. Ang dilim. Blue House, 240 I guess. Oh, na nga to. I think bagger na. Yan nga eh. Nasa kanal. Nasa kanal guys. Hoy. Hala. Tanda ko eh. Hoy, buwan. Hala, gitulod magug ko. Wala na, dili na. Hala, wala na. Finish na. Wala na. Ay, grenade. Labay grenade. Wait, Cage. Ayan pa plan. Wait. Wait lang. May ano ba dito? Rakal? Wala, nabungkag na Rakal is. Nasa sakinan. Kung anong sakinan. Isa. Motor na eh. Bro, nasa kahoy. Patay na. Okay na. Nice. Knockdown. Ngayon itong light. Nakahoy. 95. Sa mukha ning walay damage gid eh. Cage, okay na, Cage. Sa mukha gid eh, bisag walay damage mo register eh. Ano yung kay ba? Nice one. Pare, bro. Ilang. Nay mo push siya to. Where? Ayun na, I see it. Asa napita? Ano, doon lang kayo. Ay, Bill, abay sa ko ng helmet eh. Visit na. Muna yung makakon ako. Dili lagi kay. Naka-brown ng costume, naka-brown. Tara. In the haystack, 195.
Bye, sa grenade. Napa. Patay na ako Base guys. na, base na. Bro, okay no? Nice. Apa na yung sabay? Patay na nila, pero... Ano sa disk KJ bay? Knockdown na. Yay! Ako, na-knockdown ako dali oh. Uy, motor ba? Motor ba, motor? Dili ba di sakinan? Hindi mo nagawang sa kanan. No, ito na ako, tanawa ko na ako. Ngita ko motor, Ano sa KJ day bay? Ngita ko motor, nyara. Bunalo, grabe ticket. Usakit. Ikaw, sakit. Dali, may motor diri. Nabukag dito hammer, keep. Winom sa kong cola, Bik, eh, para, Kana, motor. Nakasagdanan. Naka siya lapit sa hagdan oh, na. nakasagdanan. Ano ipasulod na. Ay luwason pa na ninyo. Ay na lang oy. Ano man? JB Intano, what's up? Ay nako. Wala tayo mag-spam guys. Huwag niyo ulit-ulit yung message niyo guys. Nawawala yung message ng Mag-yes ako. tao. Mag-yes ako. Salamat. Basta kasang heart. Kailan yun nila? Ano sa ba yun na skiji ba? Natuklod na ko. O, kabantay na siya sa kuha. Delete mo compare ng mga YouTubers guys. Delete mo compare. Ay, Jake. Ano sa siya ba? Uy, taka. Pwede na mo gunamaan na oh. Nawa, tanawa. Mafi. Na! Ako na po yung nasulod! Maiki na brother! Maiki na brother! Salamat kayo brother! Aragay. Maiki na yung ibuhat brother! O ka na. Dili ka mo. Na, itukod mo din mo eh. Kopi. Ayaw mo si pagtapok kaya kita na masulod dito taratanan. Sakit na kayong doon ha. Gaya na lang din ninyo eh. Isa mo sa kami. Agi. Matay. Okay, pagwas yung kalagot KG labay granada. Oy, granada nila. Ay, down na lang nato niya, healer daw. Sige daw. Magani. Eh, down na to. Aw mo dia. Dede. Ikaw badugay na kung galagot ni mo ha. Sige, labayan na ninyo. Sige, dukla na. Suntuya, tanan yung kalagot. O sara ka granada kay basing. Ang motor. O na, O, dili ka ako. healer. Oh. Isa. Uy, mga matay ta diri oy sa zone. Ha? Patya sa kapatya, patya. Okay, ang tinuod nga amigo ha, magpabili ni KJ. Ang tinuod nga amigo, magpabili ni KJ. Gya. Gya, kamu diha, mamatay mo, bahala mo diha. Cage, migo ta Cage, pero ay mig damaya si mong bag. Kid. Cage, bahala ka diha Cage. Isa na lang ko ka medkit, kid. Brother, magpabiling ka diha, brother. Last na lang ni. Last na lang nga ako. Alam niyo, Sure ka? pero may try Ay, ko. Tara, kuha na yung loot. Kana. Salamat sa lo. Bye Cage. Bye, kid. Regards lang ko sa zone, bye. Grabe, Jason, dito nakapatay sa ko eh. Batasan. Yes! Nakoy kill. Bye-bye. Ay, kalami sa feeling. Ay, oh my god. Justin Gracia, what's up? Gracia, what's up? Uy, lami. Ayos na. Ayaw mo glot, trasak na ito eh. Gitanaw na. Ay, ta. Oh, medkit sa gitna. Tanawa ng amigo. Tara, 15. Kung tinuod sa amigo, ay nagdamayo si mong kabuang. Asa mo na ba? Nababaw. Taon Sa naman. babaw. Doctor na nasa Nasa warehouse isa. Warehouse isa. Asa nga balay? Warehouse. Alright. Likod ni Baktin. Likod ni Bakti. Doctor na to isa na drive. Sina sa broken wall. Whoop. Southeast guys, southeast. Bukid. Focus sa dre sa dol. Asa nga kahoy? Uy, amaw. Patay na to nasa kahoy.
Ano? 50. Nice. Dere. Isa pa. Akan ni. Tanggo. Kita ko. Push the warehouse, push. Push your Push your Push her, never her. Taray. Lano daw ko. Patay! Parang Nakahilan. Wala na ko healer. Dili ikaw eh. Sorry. Sakita sa akong likod eh. Visit, nagpa-massage game ito. Mawa, ang sakit. Nalungagan noon. Ang Oy, south, kalaban. Yap. south. South border. Alright. Sa southeast cam, nasa southeast cam. Okay, tulo ta 8 left. Natay 5 ka kontra guys. Tara, Try ko lang. sulta naman. Pyramid. Pyramid. Taray, kadog mo na. Southeast lagi. Sa may plano na to. Ari na lang wall na na tabay. Tara, pyramid oh. Ala ka. Ha? I mean, Jab, ingon mo pyramid. Tuta ko pyramid. Nasa baba ang duwa. Duwa ka gunshots ako na dong nakita ba eh. Nice one. Knockdown ng isa. Nakaisa pa. Sige. Yes. Kalma lang, Kalma lang. Kay kalma ra jud ko kids ha. Kasi kay feeling nga lang mamatay ka glitch no? Hindi ko ka-share, hindi ko ka-relate ano ba? Anong feeling nga mamatay glitch ba no? Lain na guro na eh. Kitty, do you love me? You're riding. Namatay ka sa glitch. You're riding. Ay, nako. Ay, kalami sa feeling. Mamatay sa glitch. Ay, nako. Siya ba ang dahilan? Glitch ba ang dahilan? Kamang-kamang ratong usa. I-save na bay ba? So, una ta zone bay? Saan ba? Naman doon. Run while taking cover bay. Ni gahi ko bay. Pwede kita kalabay grenade ra babaw. Saka ta dere. Kabot na. Son. Okay. Left Napa side, sa babaw. Open kay Kim. Kim, ayaw Kim. Namatay Okay. naman. Ano matay na to? Di na pati usa na knockdown ni mo Kim. Duwa to ko knockdown Kim. Nadre? Tayang usta. Asa na? Kapatit na dere oh. Nasulod. Saka. Tapos saka dre. Okay. Gara kilid brother. Nadra. Nasa babaw? Babaw Kim. Uy, okay. Gato mi. Grabe yung burst. Grabe kasi Kim bay, burst king na siya. Nagdanag na yung cheater siya. Pero going back sa topic, ba, ano kaya feeling mo matay glitch nyo? Going back in the corner when I pursue. Wow kay bay. Wow ko. Kaya busy kita si pumatay kontra niya siya dito kay gaungot. Ano kaya feeling ano no? Pero ay, ano punta? Lami. Gano ba? Well, may footsteps ba yun? Gano ba? No ba? Naman siguro sa sulod. Rani sulod son. Sige nga, diha na siya, diri sa ta. Mag-ulmite daw to Kimi. Hey, friend! Ulog eh? Hey, friend! Tingnan ni Bachelor Jim. Hi, Shay! Amping sa Singapore. Singarich. Singapore. Alright. Ay, kuya bali guys, yung pangalab skin. So ni kay bantay sa tason. Bagong tahal, yes guys. Bagong tahal, guys. Nakitaan ko sa kwan. Tunting na siguro siya dry. Hello. Lumabas ka, kaibigan. Nagasig na dra. Asa pa ba na pwede niya mataguan dra? Dra. Hindi ko pwede ka So nako sa pinakatason. Hoy. So nara siya son. Oh! Ay, sa Sean! Ay, kalma. Hey, friend! Nara siya sa Friend! sulod. Ah! Nahulog ko. Nara siya. Nadire ay. Isa. Nadira, ajut lang. Asa nga dira, oy? Ajut lang yun. Kinsa Oh my god, may ano animal thank you for the star. Mubalik ra na suwa, nadire. Asa? Ajut lang. Asa? Adaray. Ayaw pa sa Kim. Ayaw sa Kim. Ano Ayaw man, sa ano ball. man? Ay sa. Hey. Peace be with you.
Pero oh. Grabe yung bumabuang. No kill. No kill. Friends. Banda. You wanna see this? Hey, friend! Talk to me! Tell me your name! Alam mo, matay pa tayo ni Kim. Sige na, Kim! Birahay, Kim! Ay, Gidray ka. ulit lang, isa, Gahil. I'm healing. Wait, no. Don't trash me. Wait lang, ito. Wait lang, I'm gonna drink coffee. Wait a minute, you're gonna die. Ah! Oh, see? Kim, healer! Oh my god! Sige. Rush. Rush. Bomba. Labay bomba. This tabaying the granading. Wait lang, kalma lang. Sakata, Bek, sakata. Alison. Bibi. Saan pagsaka diha? Saan pagsaka diha? Dari. Nanak pa sa taas. Oo, dari ay. Wala na ba mo sa zone, Kim? Na, makazone Ah, me nami sa zone eh. Makazone me yan eh. Kalingaw ano yun. Gikim. Ano na, Kim? Ano na, tababaw, Kim? Ayaw, dira, Kim. Oh, pero ko dre. Mas daay na siya diha. Guwas mo siya. Ano siya? Hey! No kill. We YouTube. Tara, Kim, nigawa siya, Kim. Asa dapit? Tango daw. Na, ubos. Katanaw siya na ako man. Katan na siya. 48. Patay naman. Ipatay na ko eh, mamatay pa lang ta. Wow! Power. Ay! Mi amore.